Ang pag-ampo duha sa daigya po na kaklase. Dunay nag-ampo nga ikalipay sa atong Ginoo, naa say nag-ampo nga dili ikalipay sa Ginoo. Gisgutan na sa unang pagbasa nga karon sad sa ato sang ebanghelyo. Matud pa sa unang pagbasa o gihisgutan sad sa Salmo, unsa to? Makanunayong gugma, dili sakripisyo. So ang Ginoo mudawat man gina sa atong sakripisyo sa maaning pagsimba, kaning pag-offer, kanang inyong paghugs, kolekta. Mudawat yung Ginoo ana, malipay sad siya. Pero kung wa kay gugma sa Ginoo ug sa imong isig katao, bisag unsaon panimog ampo, bisag unsaon panimog offer di ay dili malipay ang Ginoo. Gilingay mong tupad ing na nahigugma ka nako. Pangutan na ba? Aw di ka mahigugma ng imong tupad. Mao na bisag unsaon panimog ampo, bisag mag 2,000 Hail Mary pa kadiha, Divine Mercy Chaplet alas 3, Rosario kaadlawon, Bilar inig ka alas 9 hangtod alas 12, hangtod pas gabi hala Rosario na sad, dako na kay kubal imong tuhod, pero gakusmod ang imong naong sa usa o duha nimo kasilingan, way kapuslanan. Wa ginay kapuslanan. Muna siguro nato na kining ato rong pagsimba mapuslanon. Pero musimba sad ka nga kunuhay na higugma ka sa imong isig katao ug sa tanang tao, pero di sad ka muhalad sa Ginoo sa paghug na lag kolekta. Aka na mas dako ng salaa. Kaya ang imo nagyong ang imo nagyong gisalik ko ay ang simbahan nagyod, ang balay sa Ginoo, anan ni samot na hinuong kagkabati. So sa Pariseo o sa kobrador sa buhis, nalipay ang Ginoo sa kobrador sa buhis. Pulos po to sila nihatag. Kay bao ko nga katong Pariseo, faithful kay siya, kay law-abiding man siya, kada gid semana siya muhatag. Kato tingaling kobrador sa buhis, panagsara to muhatag, kay panagsara man sa to musimba. Pero muhatag ito kay ilam ng balao dito sa templo. Ang nakalahi lang, ang kobrador sa buhis, wa makikumparar sa iyang kaugalingon ngadto sa Pariseo. Ang Pariseo nagtamay sa kobrador sa buhis ug nagdaig sa iyang kaugalingon. Samtang ang kobrador sa buhis nagtamay sa iyang kaugalingon, wa magtamay sa uban. Nindot kay na kanabitang manaway ta, nindot natong sawayon ang atong kaugalingon. Sa mga political leaders nato karon, mga Marcos group, Duterte's group, o Pinklawans group, kinsa Manila ang kusog kay mutamay sa ilang kaatbang. Kanang kusog ay manaot ba? Kamo kay bawo na mo ana. Kanang kusog ay manaot siyang kaatbang, lain na sana natong basihanan, ayaw ginagbutari. Kanang kusog ay manaot sa iyang kaatbang. Ana magi panahon nga manaot, pero kanang kusog jud kay ba murag 100% na lang manaot sa iyang kaatbang. Amo tan-aw karog social media, naa diha makita nato ang tanang opinion o statements gikan sa mga ahensya sa atong gobyerno karon, gikan sa executive branch, pinaagi sa ilang speaker, kanang sa nganang ilang PCO ba na? PCO? Franz Castro, arikag ombudsman, Boyeng Rimulya, arikag Kumilik, arikag NBI, arikag Congress. Ay no, ang Congress nasa pipila nga mo supak, pero sa ilang majority ba, murag ang gada ba, ari sa Senate, ang ilang presidente diha.
Hapit tanang blames padong gyud ngadto sa former administrators sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Kung atong tanawon ba, 99% agyod ang blame. Hasta guning mga malita nga gisulti nila ni aning 18 Marines. Ingon man ganing atong ombudsman na di man na sayo po nang ila nga kuan ang picture nagpakita na nga niadto pa nang before pa sa 2022. Ang mga malita ko no gi-deliver before pa sa 2022. Ana. So, kisa may administrator before 2022. Nya ang dirisad sa NBI niingon sad, wa may delivery ngadto sa Ilocos pag 2023 hangtod 2025. Ani tubag sa mga lawyer sa 18 Marines, nganong di man sa nimo i-appeal ang 2022? Mga ingon ani ba? Nabitang ang tao nga dili mahigugma, dili sad na siya muangkon sa iyang kasalanan. Magsige pamasa ngadto sa uban. Kana bitang asawa nga di mahigugma, ang iyang i-blame kanunay ang bana. Bantay mo? Kinsang asawaha dinhi nga dili gyud mo blame sa iyang bana. Taas ang kamot. Kanang di gyud mo basol ba, di gyud mo hatag og sayop sa iyang bana. Tanawa, di ba pulos mo mga wa mahigugma? Pulos gyud mo way gugma. Kamong tanan way bana. May ratag mga matay ng bana ninyo nga nawa na rin mo duklok simbako. Pero nga nang wa man sa gid mo isas niyong kamot kay ni blame man mo. Kani ni amang mga lalaki dinhi kani murag naam sa gini mga asawa. Ikaw na be, hasta kamo de mga online kinsa man ninyo mga banaha nga di gyud mo blame sa inyong asawa kung dunay mga palpak sa inyong kinabuhi isip magtiayon. Ta sa kamot. Ito na. Tabla. 0-0. Na, kanindot unta kon ang mga leaders dili magsigig daot sa ilang isig ka leader magtinabangay unta. Na karon na ako'y nadunggan nga balita ang Iran mao di ay nagkupot sa kontrol sa pagtransport meaning oil transport sa kalibutan nay main diha nga channel nga dagat nga kanang anha ra gyud moagi ang main nga supply sa oil gikan dito sa Middle East padong sa kalibutan. Ang nagkontrol ana ang Iran. Nyagila na rong pugnan, i-close na tanan, paralyze ang tibuok kalibutan. In general ba? Unya, nganong buhaton mo sa nas Iran? Isip pamungot nganong giatake mi. Nya moingon sad ning mga Amerika ug Israel, ug di sad mo atakihon, kami man sa imong atakihon kinsa maroy masunod ani. So isig sila og kanang hatag og pressure sa kalibutan. Naghatag og pressure. Unsa may ilang gigamit karon pag pressure sa usag-usa? Ang ila kunuhayng kwarta. Ang mga namugna sa ilang kwarta. Mo'y ilang gi-pressure karon. Mo nang niingon gyud si Kristo, dili mo pwedeng mo alagad sa duha ka agalon, di mo pwedeng mo alagad sa Ginoo ug sa kwarta. Ang kwarta mo gialagaran aning mga nasod karon nga mga isog kayo. Kinisang ato mga politicians nga mga isog kayo, nya mura ra ba hinuog kitang magtan-aw, magkatawa na lang tas ilabang mga buhat ba. Imagine nangita sila sa kamatuoran, ebidensya, kinsa gyoy nangawat aning ato mga trillions. Kadi man na ikalimod natong tanan nga naa ginawa nga daghang kwarta sa atong nasod karon. Nangita sila. Kung kinsa toy mutug-an kuno, kinahanglan mo report aron mo tabang gi-announce na sa atong mahal nga pangulo o kanilang tanan nga naas gobyerno.
naghangyo sila tabangi mi aron makit-an nato kinsa maoy utok nining maong mga pagpangawat og kwarta. Karon ay daghang nisulti nga ang nangawat og kwarta naas administrasyon. Na-mention na gyud apil na angan sa atong pangulo. Mo-mention gani kaana tanan nga ni-mention nga kana si Romualdez, kanang congressman, kanang mga allies diha, mga cabinet members sa administrator o executive o ang head sa executive maoy nangawat ang nisulti ana maoy ilang imbestigahan diretso, ikiha, ipapriso, isuspenso, automatic na. No, mo na gibuhat nila sa 18 Marines, mo na gibuhat ngadto ni Sergeant Gutisa, ngadto sa mga Diskaya, ngadto nila ni Mike Defensor ug uban pa. Pero ang imo ganing isulti, musulti gani ka nga ang kurakot mao ang kaatbang mga Duterte, automatika with open arms. Gakson dayon ka nga you are credible, you are telling the truth. Pero adto gani ka mo punting sa administrator, ang isulti dayon sa ombudsman, sa NBI, sa Congress ug sa Senate, fake news na. Di na credible, questionable na, AI na. Pero ang mosulti gani, padung gani ng Res Duterte, bisan paghain na magikan, kana credible na. Nganong partial man kaayo, nganong di man consistent ang atong pagpangitas kamatuoran kay way gugma, way paghigugmag pagtahod sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na consistent ka. Ako believe lang sa kus mga lawyers karon nga ning protector aning 18 Marines nga nisulti og kani siya si ni protector sa expose ni Mike Defensor. Gipangpailan man sila, gipang tagaag supina ngadto sa NBI. Pero ang ilang pagdepensa diha jud ako nakita nga kung gamiton lang yun ang balaod sa tinaro nga paggamit, makanga-kanga yun ang wa mo gamit sa balaod. Ang mga NBI lawyers mismo nagka-kanga-kanga sa pagtubag. Yano kay musulti ang mga lawyers diri sa 18 Marines og ni Mike Defensor. Gi-question nila ang action kay ang action na gud gisupina sa NBI kay ang NBI gi-deputize kuno sa ombudsman aron i-ascertain ang kanang background information niining 18 Marines og sila bagay nagsuwat nagpirma sa kanini ang affidavit katong 18. Gi-appeal sad sila sa Mike Defensor, gi-appeal si Attorney Baligod kanang ilang lawyer. Pero pag abot nila sa NBI, ang giingon sa taga NBI dito nga lawyer, pasudlon og kwarto ang 18 tagsaon nilag interview individually. Kay ila ko nung susihon kung credible ba sila nga mga witnesses. Gisupalpak dayon sa duha ka lawyers nga banggiitan kayo, Attorney Baligod, si Attorney Topacio og si Defensor. Malingaw ka kamo na kita ang tingin mo social media naminaw ko ba lawyer to lawyer nindo talaga paminawon, pero mailhan gid nimo katong usa nga medyo nagdepensa sa dili maayong pagkagamit sa balaod o kining tinuod gyud nga nagbarog sa balaod, nindot kay paminawon ay magkanga-kanga ang kadtong wala ko da. Pareha ra gud na nimo gud asawa ka, imong pasanginlan imong bana nga nangabit. Nya siya gisadan. Nya ikaw sa day duna sa day kay kabit. Unsa may mahitabo? Inigtubag si mong bana maingon to, ang kunon anako, nangabit ko. Kay dugay naman tikang nasakpan nga nangabit ka. Unsa man ning picture? Tanawa ni. Makanga-kanga ka. Mas may pag mag-inang kunay mo sa inyong sala. Dong pila imong kabit, mingon sa dang imong bana upat ang ako usaraman giupat man sa nimong imo. Ngana, pasaylo ako dong ha nakapangabit kog kausa, mingon sa nimong bana, pasaylo as akong nakapangabit kog kaupat day. Wala, husay na.
Pero gimo yung i-insist, ako way sa ang atong presidente, ang atong speaker sa Congress o ang atong ubang mga congressmen, wa na isa, limpyo gina sila. Ang sadaan kamurag yun, patay ka riya. Labi na yun, doon na kay gibuhat nga sala. Oo na. Mao na ang kobrador sa buhis, gikahimutan sa Ginoo kay wa siya maglipod-lipod sa iyang kaugalingon. Gisaway niya ang iyang kaugalingon, gipukpok niya ang iyang dughan o igo ra siyang miingon, Ginoo, maluoy ka nako kay ako makasasala. Wa na siya miingon, kaluy isa nang naang parisiyo kay animal sa na kayo. Wa na. Mao na gitawag kung sala na gani atong hisgutan, be honest to yourself. Hilingay mo tupad. Ingna pilagi sa ni moron. Napilay imong sala. Nang kanibitang pasaylo, doon naman ko'y formula anang forgiveness. O ang first gyud nga step aron magkapasayloay mo, mag-inangkunay gid mo sa inyong sala. Ayaw ipasangil ang tanang sala nga naara na sa imong gikakontra pag inangkunay mo. Ang kuna ang imong share, ang kuna sang iyang muangkon sa chest iyang share. Pananglitan na ako'y gihusay nga banag asawa. Ang asawa pertig yung lagutas bana kay nangabit. Pag atubang na nako nilang duha, honest kaing banang ni sulti. Tinuod na day, nakapangabit ko. Kay kapila man sa kunimo giinsulto. Muhangyo kunimo, imo kong iwakli. Imo pa kong insultohon. Imo pa kong daghan ikagpasangil. Nya ang atong obligasyon isip ba nag-asawa, wa naman imo tubaga. Di na gani ka motupad og higda na kus kwarto adto na kaslaing kwarto, pasangil lang nimo sa mga bata. Hay naman ang atong pagkabanag asawa ana. Nya makabasol karon ako, maningadto ko. Diha na po sila gi ko nako ikaw sa kay angkon-angkon si mong sa kanang wakli-wakli nimo dako kay nang sa. Maubit ang pagkasal ninyo, kinuptanay mo sa inyong kamot. Wa mo magwinaklihay. Og mintina na, kay hantod nas kamatayon, kasakit o kalipay, pagkuptanay mo sa inyong kamot, anong giwakli mo na nimong kamot sa imong bana? Hikap naman ta nagsugod nimo. Unya, pagwakli nimo, asa mo na niya ihikap? Atos lain, ya karon mo basol ka niya. Mo kagbuang. Ang kuna, nga nang wakli ka, sikag pasangil, labad akong sakit akong buko-buko, sakit akong tiyan, pasangil, makak, tiguwang na ta, wa ka di ahilasi, baliwon baya ta, nindog na ta